man. Ako chika nimo. Chika na sad. Uy, klaro na yung machika. Wag kuan ha. Tuslokon ko na yung mata ning payong. Pag istorya mo yun, wala klaro. Na, puro sa mga way lami na mo chika na ko. Kanang lami ha. Kanang lami chika. Ini. Haus naman. Dito na. Di ba, eleksyon naman no? Wag eleksyon no. Wala pa kita kamang gali. Di ka man gabi. Di kamang kagabi. Nak. Oh my God. Uy, tarong day oy. Ang lagi ko day. May pakabitang. Iya, dayon agi sa ato. Nablaga ko rin imong mata oy. Lasang ka pag-agi. Nagdana pa na. Wala ko magawas. Ilaga ba? Ang gaga. Gutugokod sa ato. Naglahi man. Kaya mura man siya nibangag nang ninikuan ba paghangad ako kay nababay ka ni burn out gabi eh. Naining gawil-gawil. Sino to? Basig si kagawad to nagulog na siya. Si kagawad. Tawag na oy. Day, basin ma. Kuan nang kagawad silingan na Sabangan lagi pila ko siya lagi to. kamang ka. Kamang ko niya. Basin may gusto na nimo day. Wala ba gumamanti nagpaabot to. Day nga gikamang ka wala naman. Kamang. Ako gikamang oy kay namanti mo gabi mato ako gikamang. Ano di ko. Yawan na ang mudapat ang eleksyon kay mukamang naman sa Kamang sa sus gato. Gato ko kwarto ri kamangon day. kita mga mga gabi. Ni kamangon. Namin ni gawil nga dila-dila. Gabangag man siya basig balikon to niya karong gabi hulga na siguro niya. Ay, basin. Ako gabi o kanino Ako mis kagawad. Ay, kay karon man ni mga mo din siya. Oh, tinuon day kay mga daga pataday. Mo diyan, basin ni. Ini gabi dito ko hita sa inyo nga kay basin do ka na sila. Nya, ang atos na noon. Asa man karon ko? Oh, di ba nalingaw ka sa akong chika? O ingon pa ko di sino. Nindo si. Karon ka na nindo tay mo chika atong basang adlaw perting batia. Bisapot ori ko. Batia mo. Pero karon excited ako day, excited ako men. Kamang na. Kaya magabi oy di. Kamang na jud. Basig ko sa imo na pag sulod ka mo ka mangyawala ka dito. May nukamang na ko day murag gibasian bros na. Hindi ko ana day oy laos naman na day. Uy patos kagawad kay batanon. Oh my Mami, God. masan ko ila imsa di mo pakamang. Uy, kwartang na ko ay. Kwartang ko kay dapat. Uy duha na akong kamang oy. Unsa ka? Kwartaw ka na ko. Oy. Ano ba ang isa man kaday uy? Ay sapa di kay ato ara na. Lagi may lag. Naa dito na anak ko nga na sig papilit sa mga naong la dito uy. Imo nga ba lagi papilitan? Oh, napuno na silang naw. Ang uban gyud nato kay gipang-ilo na ko uy. Tapunin man mo hagod. Oh, tapulin nung dito kay mga bangag ako nga bongbong agitabunan na. Ala gamit ka. Lotos ang mga ongo lapos-lapos rang ongo. Basta ano na amo ko mo. Ang si to. Musagawan. Oto ko na ibawon ang istorya mo. Lain ba nakagawad? Ulay na ko. Ang pagwapa na day kay sus. Sao na lang di. Kasi dako atong kuan. Signal da. Tawag ra ko kung kumpare nga usada. An guno mi karon guno, mangupan niya guno mi diri sa bukid guno. Kaya po niya ning tawag oy. Una na lang ko eh. Ini ta kayo. Pasig tuan na narong guro siya dito or sabay na una na mo ako ba or siya. At least makita mi dito. Kay mangupan niya na po katong amiga na ko ba katong mga tabaan tingdag ko ba. Duha ka mo. Mga tabian na ra ba mga bayhana. Tuong na ako na to sa ingon to ilang silingan akong gipangutana datos ubos wala mo gud silang balay apa sig naa silang payag atong payag lang Tagaytay ba sakto kayo ato na po sila tagaan ako sa akong mga mayong kuan ba niya ayong kalimot sa kanang kuan ba kagawad si Johnson pagka number 2 sa baluta nahinay. A few moments later. Kagawad. Oy, Basta yun pa ni mamangamang. Oy, kamango na day ko nimo. Oh may my huwag dili God. sakto hagi Basta pagkaan yun pa ni mamangamang. Kamango na ko nimo. Buntag pa dili man. di kamangon eh di kuan ko ba Kamango dito ko kamango. kuan ko ba kanang ay kalimot ha kanang Gawa Johnson number 2 sa baluta Yes, number 1 ka na. number 1 kada Number 1 Munay. ko ka sa kon number 1. Ako, amigo ba wa pa ni Henry Duha. amigo na ko usa ka Ato si kapitan. o kapitan
Ay, wala pa. Kay magdungan mamig anhi diri kay. Pero Uy, kasabot pa ka mo, dire mas payat na mo. Ay, dali dayon dayon di Amo. mo. Asa may mo usa ka bis pre? Ay, Sis. Ay, okay ra mo sulod. dayon. Bis! Kanang Yan na si kagawan. may buntag dito nan. Sus, ay ko kalimtin niyo. Ha? Sus, Kamo dili. hapit na biyang eleksyon nga kanan. Nasa ko kuan po ninyo pang pasindayag sa karong buwan na ba sa umaabot ng kuan. Ano saan ka mahata karon? Wa pa may kuan ko may kwarta sa barangay na mo. Nangato ba ni ako pala Baka doon? hindi nga nila ko rin nga sa umaabot sa 30 ting butar na. Yes. Ha? Ayaw gyud kalimutan number 1. Number 1 ha, number 1. Okay. Pero basta makadaog ko mo kanang inyuhang mga plano diha nga kanang wa gyud nahimo human himo ko na tanan. Oy, nindot sabi ko. Kaya ako pa yan. Ipatayos din mo akong payat. imong payag. Ato lang ni bungbungang plywood. Oh, okay ra bis. Plywood ang Bungbungang plywood. Ang kining mga kuwayan pwede ra ni isalog gyapon bal. Lami man ay mo ko Basta anak ko. basta gamay kay akong budget kani. Ato gining kon. Pero dako akong budget tiles gini tanan. Nagpaabot lagi ko sa Sa na daghan na gud. di nagpaabot ko kung amigo wa pa gini tawag ko. Gitarpuli na nan mo mga nang. Aw Sige, sim. imo nga si mong mga tarpuli kay mo Aw, ipapili-pili. ay kabulak. Kay kani ibo Ay kabalat ka basin. Ugma or sunod adlaw mo balik ko. Kay manghatag ko sa Oh, siyempre. Pwede mo gani kamong duha kong kamangon. Pwede kamong duha kong kamangon. Pwede ra mo kamang ka basta may kwarta. Oh my Ay, gabi god. na. Kamang sad mi. Na. Ay, go pa noon. Oy, ipo na kini na gunon na. Kamang di kagabi di. Okay, kamang siya. Nagagi na mo. Basi wak-wak mo roto. Adili isa gabangag naman sa daan kay murag vulgar. Ah, wak-wak to kay gabangag. Bangagan pa mga inyo ha. Kawawa. Ay, Ako ang ko lamo wa. Kita. Oo, siyempre basta kamo kay mga gwapa kay mo. Na usa may kanang gusto ninyo nga akong ikuan karon. Ug ayas kung amigo. Lagi ko katol kay ka pala doy nito kwarta no. Katol na. Katol. Kuan nila kan haplasil na katong-katong ko na hinang kanang gabon. Para mo. Oh my god. Kung sa amin di kwarta ni wadi di kwarta ni ay kwarta bis. Kwarta ay. Butar mo ay. Ay, Kwarta ayaw ni mo ana di niyo butaran kay sus kana inyong mga kanang gamukmok mo sa inyong mga balay. Wa man kamoy mga di ba? Wa moy mga kuan nito. Kanang Wami gamit. way gamit. Gamit. Hapalitan tabog TV plus screen tagsa-tagsa. Kanang 100 inches. Wami kay kanihata gali ron touch screen na ba. Nagabos na tanin ng porole mo. No. Nya, Kita una nga- kay kang hatag. Kita nga ng mga kuan intaw. Kabalo ko kisa toy nangamang nimo no. Kamangonan no. Naong ani, mga mangay nang naong ana. Kuan man ho ni yung Kamang minimo gabi. naumsam ka. Hoy, kana imong butang-butang istorya di natin butang-butang. noon. Ah, papauli una ta ni bis eh. Pauli na lang, Pauli kay wa pauli kay ito. polos. Wa man kay polos, ay kuha kay hatag kwarta. Sama taon na gadali oroy mo oroy. Gadali prinda na yung iroon. Ang tama Eh, nga. man say Di ka mo ni. papahitan mo. Ayo takam. Kuan ko kagawad ko di ba kayan ko nila. Gawad. Wa kay kuha na mo. Dili mo agi among ballpen nimo, di mo agi. Ay, wa kay kwarta. Wala siya pa kaniya di pa mo. No, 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 no.